Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Didtoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan og sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog, ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunogon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili kalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa o sa atong Ebanghelyo, gihisgutan nga kini di ay gugma, dili di ay ni siya atong natural nga abilidad o kaha kinaiya. Ang gugma di ay sugo nis Ginoo. Nya kay sugo man, nya Ginoo may nagsugo, unsa man pwede balibaran o dili? Di gyud pwede balibaran kay sugo gud. Mao na dunay panahon nga ang atong pagtuman sa sugo lisod. Nakamo karon dinhi, sayon ba o lisod ang paghigugma? Lisod o sayon? Kinsay mo ingong sayon, taas ang kamot. Kinsay mo ingong lisod, taas ang kamot. Unsa man di ay mo? Kinsay mo ingon nga murag lisod, murag sayon, taas kamot. Sa maning akong mga parishioners, ambot kas mga online parishioners og naa ba kay ni tubag. Kung ako inyong pangutanon, ako mo ingon. Matud pa sa programa sa tungkuana, sa tunang diway, kamo to? HP. Kung ako'y pangutanon, ako mo ingon. Namatay na ba si ano? Kasi ito'y gadahaan ni si Tiban. So, kung ako'y pangutanon, ako mo ingon. Ang sugo sa paghigugma, purting sayuna himoon. Kinasayunan sa tanan. Ang bata makahimo
ang tiguang makahimo, ang batanon makahimo, ang pobre makahimo, ang masakiton makahimo, ang amang makahimo, ang buta makahimo paghigugma, ang bakol makahimo, ang masakiton, ang sa palain, ang pari makahimo, ang madre makahimo, ang tulisan makahimo, ang mga buutan makahimo sa paghigugma. Purtig yung sayuna. Di ba? Kay kung lisod panihimoon ng paghigugma, wa unta roy mga taong nanimba dinhi. Nga naman, kining tanan nga niya dinhi mga bunga nis gugma. Oh, bunga nis gugma. Gani, naghimo na gutag balaod para mapugnan ang gugma. Kay ang gugma murag uwan, sige yung ana, mubaha pagyud ang gugma. Munang gihimuan na lang hinuog balaod nga, dunay para palaygate, na ay basiktomy, na ay, sana, mga pills, mga kondom, ayude. Gihimo na naroon sa mga tao kay lisod pugnan ang gugma. No, mo na. Yung kadi man guna gugma pa dir, gana man na. Kanang gana part nas gugma. Kay kung nahigugma ka, ganahan dayon ka. Gikano, totoki kunong pare, nahigugma mo. Ganahan ka mo simba. Pero di ka mahigugmas pare, pagka lami apat yung lagis now, niya kadang mulingkod na kadiha, niya ang nisod nga pare, wa ka mahigugma, galagot ka, muuli ka Minga, niya nasa ning ahak dako ay. Slat na sa niron. Oh, na siya. Ang problema di ay dili sa atong kapasidad sa paghigugma ang nakalisod. Unsaon paghigugma? Kana bang unsaon paggamit ba? Pareha ko na sa kanang pusil. Lisod ay nagamiton ang pusil. Kasayo na. Bisan ganig bata, ayaw nagpaduwais mga bata ha. Kay na, mubuto ra ba na? Kay sayo ra gyud kay napabuto ng pusil. Ang problema, unsaon pag-aim, unsaon paggamit sa pusil sa saktong paggamit. Oh, kana ra. Parago na ng sakyanan, lisod ay ng sakyanan padaganon, kasayot, iyan na rin ang yawit, yataki rin, dagan dayo na. Pero ang problema, unsaon pag timon, nga di ka mga bangga, di ka mga disgrasya. Mao na siya lisod. Nya ngano pag yung nisamot ka lisod, kay mga gahi tag-ulo, ang isultis Ginoo nga anaa paggamit, ari gitas pikas mo gamit. Nakaron gisulti ni Kristo, sugo ni, pero mao ni siya'y kinasayunang sugo. Pero mahimo ni siyang lisod kung di mo maminaw nako. So dunay priorities ang gugma. Kinsa may unang higugmaon, higugmaa ang Dios, matud pa ni Kristo, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong kalag. Mao sa nay gisulti ni Moises diri sa atong unang pagbasa. Sa ato pa, ang Old Testament ug ang New Testament nagkahiusa niini. Karon, saman, musunod mo ani dili. Lingian na imong tupad. Imong tupad ba? Lingian. Ingna kinsay imong gihigugma, ako o ang Ginoo? Ingna kano? Ingna. Labi na yung imo ng asawa, kasi mong gigugma, ako o ang Ginoo? Maingon din ang bana, Ginoo, yun, siyempre. Asawa man. Oy, kasagaran na to, ang atong higugma o una, ang atong kaugalingon. Nya una pa nga atong isig katao, nya pakapin ang Ginoo. Pero ang una di ay, una ang Ginoo, nya ikaduha, higugma imong isig katao, samas imong kaugalingon. Sa ato pa, ayaw higugma imong kaugalingon, ang higugmaa ang imong isig katao nga imong pakisamahon nga maoy imong kaugalingon. Mo nay saktong hubad ana. Dili kay love your neighbor as you love yourself. Dili, love your neighbor as yourself. Isipa siya nga siya maoy imong kaugalingon. Ana, karon
Kung maghuna-huna kas imong isig katao nga maoy imong kaugalingon, ikaw ganahan baka nga bakakan? Ganahan ka nga bakakan ka? Tubag. O ayaw sad pamakak. Di ba? Ganahan ka nga daog-daogon? Dili. So ayaw sad panaog-daog. Ganahan kang kasaban? Ayaw sad pangasaba. Ganahan ka kusion? Latuson? Ganahan ka? O ayaw sad panglatos? Ganahan kang libakon? Dili. Ayaw sad pang libak? Galahan kang alihan ang imong agianan? Ganahan ka? O ayaw sad pangural nga alihan imong agianan? Ayaw parking dias karsada kay agianan man na sa imong silingan. Nganong imo man ang himuong parkingan? Nya ang gobyerno rabay imong pa himuo sa simintohon ang daan, i-widen pa gyud aron imong parkingan, aron himuon imong kanang kuan, shop, anha ka mag-ayos imong sakyanan, anha ka mag-ayos mga motor. Sa dahan nga dili ikay gabuhat, di ka ganahan ana oy. Kung ikaw mo'y maigo, di ka ganahan. Yang anong imo man ang buhaton sa imong silingan. Ganahan ka nga hatagan kag kwarta. Tubag. O panghatag. Ganahan ka nga dili malipay ka kung dili paninglon ang imong utang. Malipay ka? O ayaw sag paningil og utang. Ana ra gud na siya. Ganahan ka nga gakson. Gaksa sa nang imong gaksonon. Yang pare, ganahan gakson. Labaw. Pero di lang ko. Kaya nga naman, lagi, gamito na ako ang gugma sigon sa akong stados kinabuhi. Ana. Muna nga, lipay kay ta nga, bisan to daghan ang wa, mahigugma kaayo, pero naa say daghan nga nagsigig higugma. Ug tungod ni ining dakong gugma sa katawhan, sa ako lang kasinatian dinhi si Paris Priest, kining kausaban sa atong simbahan, kadtong atong nadawat nga mga donations hangtod karon sige paghihapon, mga bunga ni sa gugma sa atong mga igsuon nga nahigugma sa iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Ang atong nadawat nga mga donations akong gipatotal sa atong Finance Council gikan sa January 2020 hangtod October 27, 2021 ning abot na og 83,995,000 ang atong nadawat og nagamit na spend ni nato tanan dinhi sa atong parokya. Ang atong na spend atong inyong tanang nakita og sawap ang makita 31,612,000. Ang sa kapilinha ang atong narimit 30,260,000 nya. Ang sa atong na gamit sa charitable works 12,874,000 nya. Sa ato din mga paris activities 9,249,000. 1 year and 4 months pa lang ang atong paghimo niini, no? Pakpakan natong Ginoo kanindot ana. So ako lang ning gipaambit dinhi sa akong homily to testify unsay dangatan kung maghigugmaay ta. Kung wa pa ta maghigugmaay, wa ning mga butanga. Isig lang ako ni. Pero karon murag ang atong dughan ba murag kana bitang lain kay atong bation kung maghigugmaay. Muna dako ni nga sugo kay ngano man very beneficial. Mapuslanon kay sa atong kinabuhi ang paghigugmaay sa Dios non nga paghigugma. Muna sa ikaduhang pagbasa, nagpakamatay gyud si Kristo aron ta mabati nato ang tumang gugma sa Dios. Gipakamatyan kita kay ang tinuod nga mahigugma magpakamatay na, dili magtagbaw sa iyang kaugalingon. Magpakamatay siyang kaugalingon para siyang gihigugma. Og tungod niini munindot og maayo ang palibot, ang atong kalibutan.
Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Gihigugma, Ginoo, akong kusog. Kay kung wa na'y Ginoo, wa na gitay kusog. Tanawan na mga bigo sa pag-ibig. Magsigingon, luya. Tanawa ng mga tao nga nahigugma, bisag 95 na edad, gasungkod na, inigkainlab, labay ang sungkod, lakaw tinarong makusgan. Tanawa ng pari nga wa na'y kulikta, luya. Pero tanawa ng daghan kay mahigugma, buhogs kulikta, laksik ang pari nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gihigugma kita sa Dios nga atong Amahan ug magbubuhat busa uban sa mahigugmaong kasing-kasing, mudangop kita kaniya sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang santos nga simbahan mutubo sa gugma ug panaghiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang pagsunod sa balaod sa Dios mugiya sa mga nagdumala kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadugganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga kining santos nga sakripisyo maghinlo ug maghingpit sa mga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Ginoong Dios, gipadayag mo ang imong kabubuton nganhi kanamo ug imo kaming gisugo sa paghigugma. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.